No, maayong buntag Pilipinas, maayong hapon Texas. So salamat kay igsuon nga gitagaan po tag higayon sa Dios, no? Gitagaan po tag higayon nga makabasa, magapaminaw sa iyang pulong karong adlaw. So igsuon, ubani ko karong adlaw, no? So before ta magsugod, magampo sa ta. Dalaygon og mahimayaw na mga Dios. Salamat kay Lord nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo Ginoo. Lord, kami nagaduol kanimo ug nagapaubos kami, Lord, sa mo ang kaugalingon. Naga-acknowledge kami, Ginoo, nga kung wala ka, Lord, wala gid kami arang mahimo. Ug nining takna, ikaw Ginoo among ginaimbitahan nga mamuhat sa among taliwala o God. Ang imong balang espiritu, Lord, among ginaawhag, akong ginaawhag, Ginoo, nga mamuhat sa among matag usa ka kasing-kasing, o God, nga samtang kami magabasa sa imong pulong. I pray, Lord, nga imuhang ablihan ang among salabutan, o God. Imuhang i-minister, Lord, among kasing-kasing, Ginoo. I pray, Lord, nga ikaw mamuhat gayud, Ginoo. Bisan unsa mang kondisyon or sitwasyon ang ginatubang, Ginoo, sa matag usa ka namo, Lord, kanang mga nananaw karon sa video, I pray, Ginoo, nga ikaw mamuhat silang kasing-kasing. Na kung aduna man sila mga kaguol, Ginoo, I pray ikaw magalipay kanila. Ginoo, kung aduna man sila mga panginahanglan, I pray, Ginoo, nga ikaw ang Dios maoy magasupply, Lord, sa ilahang mga panginahanglan. O kinahanglan man sila kaayuhan, I pray, Lord, nga ikaw mag-aayo kanila, o God. Lord, salamat sa imong gugma. And I pray, Lord, nga imo silang proteksyonan kanunay, Ginoo, gikan sa mga katalagman, o God. I pray nga imo silang proteksyonan kanunay, o God, gikan sa mga sakit, Lord God, o mga dautan nga mga panghitabo, Lord. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Lord, salamat kaayo sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Ikaw ginamong pasidunggan o pasalamatan. O ganintak na, Lord, among welcome ang imong balang espiritu nga may makig-uban ka namo karon sa among pagbasa, o God. Lord, mamuhat ka, o Dios. Panalangini ang tanang nanaw ani nga video, uban lang tibok panimalay, o God. And I pray, Lord, nga jud silang i-satisfy, Lord, ang ilang mga panginahanglan. Lord, thank you kaayo, dalaygon ikaw sa walay katapusan. I give you all the praises. I give you all the glory. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Praise God, no? Okay, so igsuon na ta sa 1 Samuel chapter 4, no? Unang Samuel chapter 4. Okay, giuluhan kinig na ilog sa kaaway ang sudlanan sa kasabutan. Na ilog sa kaaway ang sulanan sa kasabutan. Kiniingon sa verse 1, niadtong higayuna nakigubat ang Israel sa mga Filistihanon. Nagkampo sila didto sa Ebenezer ug ang mga Filistihanon didto nagkampo sa Afek. Naglaray ang mga Filistihanon atbang sa mga Israelita ug sa ilang panagsangka nabuntog ang Israel sa mga Filistihanon. 4,000 ka Israel ang nangamatay. Sa pagpauli sa mga tropa dito sa ilang kampo, ang mga pangulo sa Israel miingon, nganong gipabuntog man kita sa Ginoo sa mga Filistihano niining adlaw? Dadon nato nganhi gikan sa Silo ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo aron ubanan kita niya ug luwason gikan sa atong mga kaaway. Verse 4, busa nagsugo silag mga tao pag-adto sa Silo aron pagkuha sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga maoy naghulagway sa mahimayaong trono sa Ginoo nga labing gamhanan ibabaw sa mga kirubin. Ang duha ka anak ni Eli, si Hopni ug si Pinehas, mikuyog sa sudlanan sa kasabutan. Okay, kay sila man ang nagbantay, di ba? Okay, so verse 5. Sa pag-abot sa sudlanan sa kasabutan didto sa kampo, naninggit ang tanang mga Israelita ug milanog ang ilang tingog. Sa pagkadungog sa mga Filistihanon sa singgit, mingon sila, unsa may buot ipasabot sa mga Hebreo nga naninggit man sila. Ug sa pagkasayod nila nga ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo diha na sa kampo nang hadlok ang mga Filistihanon ug miingon, usa ka Dios ang miabot sa kampo. Alaot kita kay walay nahitabo nga sama niini sukad masukad. Pagkaalaot nato
kinsa may makaluwas kanato gikan niining gamhanang mga Dios. Mao kini ang mga Dios nga nagpaantos sa mga Ehiptohanon pinaagi sa tanang matang sa katalagman didto sa kamingawan. Apan dili kita angay mga hadlok, magpakalaki kita aron dili kita maulipon sa mga Hebrew ingon nga kaniadto sila na ulipon nato. Musukol kita kanila. Verse 10, busa nakig-away ang mga Filistihanon ug nabuntog nila ang mga Israelita. Misibog ang mga Israelita ug namauli sa ila. Daghan kaayo ang nangamatay sa mga sundalong Israelita. Namatyan sila 30,000 kasundalong naglakaw. Ang sudlanan sa kasabutan sa Dios na ilog og namatay ang duha ka anak ni Eli nga si Hopni og si Pinehas. Verse 12. Nakaipsot gikan sa panggubatan ang usa ka tawo sa banay ni Benjamin og sa maong adlaw sa iyang paglayas miabot siya sa silo. Gigisi niya ang iyang bisti og gibutangag yuta ang iyang ulo aron sa pagpakita sa iyang kaguol. Sa pag-abot niya, si Eli naglingkod daplin sa dalan og naglantaw sa unahan, kay nabalaka man siya pag-ayo sa sudlanan sa kasabutan. Og sa dihang niabot ang tao didto sa syudad og gikabalita niya ang nahitabo, nagminatay ang tanan sa kahadlok. Sa pagkabati ni Eli sa kagahob, siya miingon, unsay hinungdan ini? Unya ang tao midali pag-adto kang Eli aron pagsugilon kaniya. Si Eli nagpanuigon na 98 og halap na siya. Og si Eli gisultihan sa tao, miikyas ako gikan sa panggubatan karong adlaw. Og si Eli mangutana, unsa may nahitabo anak? Verse 17, mitubag ang tao. Nabuntog ang mga Israelita sa mga Filistihanon ug nanglayas sila ug daghan ang nangamatay. Ang imong duha ka anak si Hopni ug si Pinehas namatay usab ug nailog sa kaaway ang sudlanan sa kasabutan. Sa paghisgot niya sa sudlanan sa kasabutan, si Eli natikay-ang ug nabali ang iyang liog ug namatay. Kay tigulang naman siya ug bugat ang iyang lawas. Nangulo siya sa Israel sulod sa 40 ka tuig. No? So, namatay si Eli sa katigulangon na nakuha siya na hagbong or na tikay-ang. Okay, so verse 19. Ni adtong higayuna hapit na mga anak ang umagad ni Eli, ang asawa ni Pinehas. Og sa pagkabalita niya nga nailog ang sudlanan sa kasabutan ug nga namatay ang iyang ugangan ug ang iyang bana, misakit dayon ang iyang tiyan ug nanganak siya. Nagungaw siya sa kamatayon ug giingnan siya sa mananabang. Ayaw kahadlo kay lalaki ang imong anak, apan wala siya mitingog o magtagad. Unya, ginganlan niya ikabod ang bata kay matud pa niya nawala na ang kabantog sa Israel. Kay nailog man ang sudlanan sa kasabutan og namatay ang iyang ugangan og ang iyang bana. Og miingon pagayod siya, nawala na ang kabantog sa Israel kay nailog naman ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. So maukad to igsuon ang chapter 4, ato ang padayunon ang chapter 5. Kay miingon diri ang uluhan, ang sudlanan sa kasabutan gidala ngadto sa Asdod. Okay. Chapter 5 verse 1. Human mailog sa mga Filistihanon ang sudlanan sa kasabutan sa Dios, gidala nila kini gikan sa Ebenezer ngadto sa Asdod. Unya, ila kining gidala ngadto sa templo sa ilang Dios nga si Dagon. Og ilang gibutang tupad ni Dagon.
Pagmata sa katawhan sa Asdod, sayo sa pagkasunod adlaw nakita nila si Dagon nga nakulob na didto sa yuta at tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Busa gikuha nila si Dagon o gipahiluna pagbalik sa iyang dapit. Apan sayo sa pagkasunod adlaw si Dagon nakulob na usab sa yuta at tubangan sa sudlanan og ang ulo og ang kamot ni Dagon didto na sa pultahan sa templo. So, napukan, no? Napukan ang ilahang kanang revolto nga si Dagon. Okay, verse 5. Tungod niini ang mga pari ni Dagon og ang tanan nga mosulod sa templo ni Dagon dili motunob sa pultahan sa templo ni Dagon hangtod karon. Okay, verse 6. Gikastigo sa Ginoo ang katawhan sa Asdod, lakip ang mga teritoryo niini og iyang gihadlok og gipaantos sila pinaagi sa mga hubag. Og sa pagkasayod sa mga tao sa Asdod sa nahitabo, miingon sila, ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa Israel kinahanglang ipahilayo kay iyak kitang gipaantos ingon man si Dagon nga atong Dios. Busa ilang gitigom ang tanang kadagkuan sa mga Pilistihanon o giingnan. Unsay angay tang buhaton sa sudlanan sa kasabutan sa Dios sa Israel. Sila mitubag, kinahanglan dadon ang sudlanan ngadto sa Gat. Busa ila kining gidala didto. Apan sa didto na sila sa syudad. Sa Gat ang sudlanan gikastigo na usab sa Ginoo ang mga lumulupyo sa syudad og nangalisang sila pag-ayo kay gisakit man niya sila. Bata ug tigulang pinaagig mga hubag. Verse 10. Busa gihatod nila sa Ekron ang sudlanan apan sa didto na kini sa Ekron ang katawhan niini miingon. Gidala nila nganhi kanato ang sudlanan aron pagpatay kanato. Verse 11. Busa ilang gipatigom ang mga kadagkuan sa mga Pilistihanon o giingnan. Ipahilayo dinhi ang sudlanan ug iuli na siya. Iuli sa iyang dapit aron dili kita mga matay. Nangalisang ang tibuok syudad kay gikastigo man sila pag-ayo sa Dios. Verse 12. Ang mga tawo nga wala mamatay gipanghubagan og ang pagminatay sa katawhan didto sa syudad miabot sa langit. Tungod sa mga kasakit. Okay, so maokad to ang chapter 5 igsuon pero atong padayonon ang chapter 6 kung giuluhan kini giuli ang sudlanan sa kasabutan, no? Chapter 6. Okay, ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nagpabilin didto sa yuta sa mga Pilistihanon sulod sa 7 ka bulan. Usa ka adlaw ni ana gipatawag sa mga kadagkuan sa Pilistihanon ang ilang mga pari ug ang mga manalagna ug gipangutanan nila. Unsay angay natong buhaton sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo? Unsaon man nato pag-uli niini sa iyang dapit? Verse 3. Mitubag sila, kung iuli ninyo kini paubanig halad alang sa sala. Unya, mga ayo kamo, o mahibaluan ninyo, nganong gikastigo kamo niya. Verse 4, og nangutana sila, unsa mang halara alang sa sala ang among ihalad sa Ginoo. Mitubag sila, 5 ka buok, bulawan nga gipurma sama sa hubag, og 5 ka buok, bulawan nga gipurma sa ilaga sumala sa gidaghanon sa mga kadagkuan sa mga Pilistihanon kay mao kini ang katalagman nga nahiaguman ninyo og sa inyong kadagkuan. Busa pagpakulit kamog mga hulagway sa mga hubag ug mga ilaga nga midagmal sa inyong kayutaan ug isugid ninyo ang inyong kasal-anan sa Dios sa Israel basin pag dili na kamo niya kastiguhon ingon man ang inyong mga Dios ug ang inyong nasod.
Nganong nagmagahi man kamo sa inyong kasing-kasing sama sa gibuhat sa mga Ehiptohanon o sa Paraon. Human sila dulai sa Dios, dili ba nga gipalakaw man sa mga Ehiptohanon ang mga Israelita? Busa andaman ninyo karon ang usa ka rumata ug duha ka baka nga gatasan nga wala pa kasangunig yugo. Sanguni kini sa karumata apan ibulag kanila ang ilang mga nati. Unya, kuhaa ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ug ikarga kini sa karumata. Ug isulod sa kahon nga anaa sa kilid sa karumata ang mga larawan nga bulawan nga inyong ihalad kaniya ingon nga halad alang sa sala. Unya, pasubaya sa dalan ang karumata nga walay tao nga magdala. Kun mupadulong kini sa yuta sa mga Israelita agi sa Bit-Simes, ang Dios gayod sa Israel ang naghimo niining dakong kadaot. Apan kun dili makaingon kita nga dili ang Dios sa Israel maoy nagsilot kanato kundili sulagma lamang kini. Verse 10. Gituman sa mga tawo ang sugyot. Mikuha silang duha ka baka nga gatasan og ila kining gisangunan sa karumata og gisulod nila sa koral ang mga nati. Unya, gibutang nila ang sulanan sa kasabutan sa Ginoo didto sa karumata ingon man ang kahon nga may mga bulawan nga gipurmag mga ilaga o mga hubag. Okay, verse 12. Busa ang mga baka midiretso sa Bit-Simes subay usa ka dakong dalan ug na kini samtang naglakaw. Wala sila'y simang-simang ug ang mga kadagkuan sa Filistihanon nagsunod kanila hangtod sa utlanan sa Bit-Simes. Niining higayuna nag-ani ang katawhan sa Bit-Simes sa ilang trigo dito sa walog. Og sa paglantaw nila ilang nakita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo og nangalipay sila. Sa pag-abot niini sa uman ni Josue sa Bit-Simes, mihunong kini. May dakong bato didto og gibugha sa mga tawo ang karumata o gipatay nila ang mga baka o gisunog ingon nga halad ngadto sa Ginoo. O gikuha sa mga Levita ang sudlanan sa kasabutan o ang kahon nga tupad niini nga gisudlan sa mga hulagway nga bulawan o unya ilang gipahimutang kini ibabaw sa dakong bato. Og niadtong adlaw ang mga tawo sa Bit-Simes naghalad ngadto sa Ginoo. Unya human kini makita sa 5 ka pangulo sa Filistihanon na mauli sila sa Ekron niadtong adlaw. Verse 17. Ang mga bulawang larawan sa mga hubag nga gipadala sa mga Filistihanon ingon nga halad sa sala alang sa Ginoo nagrepresentar sa mga syudad sa Asdod, sa Gaza, sa Askalon, sa Gat ug sa Ekron. Ang mga bulawang larawan sa mga ilaga nagrepresentar usab sa mga syudad sa mga Filistihanon nga gimanduan sa 5 ka pangulo, mga syudad nga gilibutag mga kuta ug mga balangay nga walay paril. Maoy saksi hangtod niining adlaw ang dakong bato diin gitungtong nila ang sudlanan sa kasabutan didto sa uman ni Josue sa Bit-Simes. Okay. Unya, verse 19. Unya, gipamatay sa Ginoo ang pipila ka tawo sa Bit-Simes kay milili man sila sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Gipamatay sa Ginoo ang 70 ka tawo ug nagbangutan ang katawhan tungod sa dakong kamatay nga gihimo sa Ginoo. Verse 20. Busa ang mga tawo sa Bit-Simes miingon, kinsay makasukol sa Ginoo ang Dios nga balaan ug kinsa nakahausab ang isunod niya pagpatay.
Busa ilang gipadad-ag mga mensahero ang mga lumulupyo sa syudad sa Jerusalem og ilang giingnan giuli sa mga Pilistihanon ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ngari kamo og kuhaan ninyo kini. Okay, so mao kadto ang chapter 6 igsoon. So murag naa pa tay time ato ang dungagan og chapter 7, no? Okay, so kay sumpay kini. Verse 1, chapter 7, gikuha sa mga tao sa syudad sa Jerusalem ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ug ila kining gidala sa balay ni Abinadab dito sa bungtod. Unya gipili nila ang anak ni Abinadab nga si Eleazar aron maoy magatiman niini. Amen. So, verse 2, milabay ang 20 ka tuig sukad madala ang sudlanan didto sa syudad sa Jerusalem ug ang tanang katawhan sa Israel nagpakitabang sa Ginoo. Unya giingnan ni Samuel ang tibuok Israel kon kinasingkasing ang inyong pagbalik sa Ginoo, isalikway ninyo ang mga Dios nga langyaw ug si Artaste. Itugyan ang inyong kasingkasing sa Ginoo og siya lamay simbaha og luwason kamo niya gikan sa mga Pilistihanon. Miuyon ang Israel kaniya og ilang gisalikway si Artaste og ang mga Baal og ang Ginoo lamay ilang gisimba. Amen. Verse 5, unya miingon si Samuel sa mga Israelita, pagtigom kamo didto sa Mispa ug iampo ko kamo sa Ginoo. Busa nagtigom sila didto sa Mispa ug nagkuha sila tubig ug ilang gibubo kini ingon nga halad ngadto sa Ginoo. Nagpuasa sila ni adtong adlaw ug miingon, nakasala kami sa Ginoo. Ug si Samuel maoy naghusay sa kasungian sa katawhan sa Israel didto sa Mispa. Sa pagkabalita sa mga Filistihanon nga nagtigom sa Mispa ang katawhan sa Israel, gisulong nila ang mga Israelita. Sa pagkasayod niini sa mga Israelita, nangahadlok sila. Miingon sila kang Samuel, ayaw paghunong sa pagampo sa Ginoo nga atong Dios aron luwason kita niya gikan sa mga Pilistihanon. Busa nagkuha si Samuel og karniro nga nagsugo or nagsuso. No? Busa, verse 9, busa nagkuha si Samuel og karniro nga nagsusupa og iya kining gisunog ingon nga halad alang sa Ginoo og nagampo si Samuel sa Ginoo alang sa Israel og gitubag siya. Samtang naghalad pa si Samuel, midasdas ang mga Pilistihanon apan midahunog ang tingog sa Ginoo ug nangalisang sila ug nagkatibulaag. Gigukod sila sa mga Israelita hangtod sa ubos sa Bictar ug gipamatay sila. Verse 12, unya mikuha si Samuel og bato ug gipatindog niya kini tunga-tunga sa Mispa ug sa Jesana ug ginganlan niya ang maong dapit og Ebenezer kay matod niya hangtod dinhi gitabangan kita sa Ginoo. Busa nabuntog ang mga Pilistihanon ug wala na sila muusab pagsulong sa Israel samtang buhi pa si Samuel. Ang mga syudad nga nailog sa mga Pilistihanon gikan sa Ekron ngadto sa Gat nabawi sa Israel. May kalinaw usab taliwala sa Israel ug sa mga Kanaanhon. Si Samuel maoy nangulo sa Israel sa tibuok niyang kinabuhi. Matag tuig nabatasan ni Samuel ang pagduaw sa Betel, sa Gilgal ug sa Mispa ug siya mihusay sa mga bingkil-bingkil sa mga tawo niining napita. Adto siya magpaulian sa Rama kay didto man siya magpuyo. Siya usab ang muhusay sa mga Israelita sa maong dapit ug didto nagbuhat siyag halaran alang sa Ginoo. So igsuon mao kadto ang chapter 7. So nahuman nato karon ang chapter 4, 5, 6 ug
7. So, igsuon, salamat kayo sa imong pagduyog kanako, and I hope nga ang Ginoo padayon magapanalangin kanimo uban ang imong tibuok panimalay. And I hope nga nagyud tayo na learn karong adlaw, no? Nga mutahod gyud kita sa Dios. Kay kung dili kita mutahod, no? Ang Ginoo dili gyud mahimuot niana. So igsoon, salamat kaayo, and I hope magkita na pud kita sa sunod higayon. Dalaygo ng atong buhi nga Dios. Daghang salamat.